Karon na karon rin sa manguha tag-utan sa akong lola o mga tanom niya, mga lunggay, kamuti na para fresh ang utan. Okay, patanawan ng mga tanom. Mga flowers. Lola sila man duha na nano man na. Mga flowers. Okay, kaya na. Padulin ni siya kani. Padulin na. Nindot na. Oh, nindot siguro. Kasi nga na akuan. Kanang rose? Rose na. Rose. Roses, oh. Roses. Roses. Bitaw, basta mo anis Linda. Magawa ka ng bulak. Kanahan mo siya ng bulak. Oh, yun. Nakuha yun noon ang nangulong. Oh. Ito na yun. Roses. Naad yung kay padulaan. Roses, oh. Na dire nindot eh, oh. Oh. Nabiyong galing.
nindot kayo. Nami yung galing loy. Dahil tubo. Nindot kayo. Puro ma. Kita? Baru dito. Ya, Uy, hala. baru kita ka. Oh, mana nagtanom ako akong iyaan. Nagtanom sa mga bulak, flowers. Okay? Unot-unot po na. Oh, Daya kayo. mga flowers. Lola sila manduha na nanom mana. Na. Mga flowers. Okay, yan na. Paduli ni siya kani. Paduli na. Hirot na. Oh, nindot juga. Kasi nga na ako an. Kanang Roses. rose? Rose na. Rose. Roses. Oh. Roses. Sorry. Roses. Bitaw, basta mo anis Linda. Magawa ka ng bulak. Kanahan mo siya ng bulak. Oh, yun. Nakuha yun noon ang nangulong. Sa may ngalan na tanuma. Ha? Sa may ngalan na. Tugis nga buwak. Sit. Di man na mo dako. Ingon ana ra na siya. Mubo rin na siya. Ang tugis nga dako. Amulapaw pa nimo. Bukad pa na. Dili, naa naman nagtaktak nga ang bulak ana. Ako Pindot mo, bulakaw. Ngayon. Usa kay ngalan ng bulaka kana? Ha? Kana yung gitriman? Asa man ana? Kani ba? Kana? Nindot na siya. Kuan na kanang kunana asa mo Bisol. naingalan ana. Murag murasig pine tree. Og maka suyop makabatog ng lamok Ika. ana ikabuhi. Ikabuhi. Kanang tanuma? Oh, Usa din ikabuhi. tanuma de. Panglamok. Peanut butter. Ano? Peanut butter. Papaya. Peanut butter. Oh, ito na butan. Ito na ito. Kuha na ko. Mag-utang. Tanlad. Galay. Kamuti. Lo mo ni kung lola o. Smile Kung man. lola. Mo ni nagtanom diri sa mga bulak. O. Nagtanom. Sa Simeona. Ah, Pila na imong edad ron la? 90. 90. 90 ito? Tres. 93. Oh. 93 mag 94 ka. Sunod pa. Karon. Oktubre. Sunod to pa. Man na iyang birthday. Karon pa Oktubre. Wala pa October, September pa man ta. Aw. Sunod bulan. Oh, mani. Mo ni iyang kuan by kubo. Oh. Ngan. Ito sa babaw, yung videohan. Oh, video ulit to. Itong flower dito. Ay, namiyo. Lang. Walay pulo. Ka video. Oh. Kung iyaan. Hello. Oh. May kauban sa lola. Iyaan. Mani. Iyang apo. Oh, mana yang apo? Boy koyog po diri kung lola. Tanong. Sila may nananom diri. Oh. Guys, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa channel YouTube nako or i-share or comment. Okay. Salamat.